Mayang gabi kanatong welcome sa tuang ikatulong nga midweek prayer service for the month of October. Magapadayon kita nga magahisgutan ay may tungod sa atong iglesia o simbahan or the body of Christ. O diha nga nagapaslamat kami alang sa mga nag-advance reading sa Romans chapter 5, the whole chapter. Apan ang atong teksto nga paggamiton nining kagabion, taman lamang sa verse 5, ato kanang palaluman. Alang sa atong pagsugod, atong awiton ang atong opening hymn. Mag-iusa kita sa pag-ampo. Pagkaanindot niining panahon, diin kami makadungog na usab sa imong pagpamalandong, pinaagi sa paminaw sa imong mga pulong. Salamat o Dios, niining kagabion, diin kami imong gihiusa, ug ang imong pulong makahatag kanamo sa kalig-on, giya, pag-atiman, magpahinumdom ka namo sa imong pagmahal, sa imong mga pasalig. Busa o Dios, hinaot nga kining tunga-tunga nga pagsimba, mamahimong makabuluhanon, mahimong parte sa amo ang pagkatawo, mamahimo siyang among prioridad, tungod kay gikan niini, makakuha kami mga bulawanon ug maanindot nga mga pulong nga among gikinahanglan matag adlaw. Panalangini o Dios ang among pagahimuon, ilabi na ang among mga kaigsuunan nga kauban kanamo karon nga magtuon sa imong pulong. Kini ang among nga pag-ampo. Amen. Salamat Pastor King. Mao kini ang third nga Wednesday nga magapalalom kita may tungod sa atong third article sa atong statement of faith. Basin sa sunod nga
Miyerkules, ma-memorize na gyud nato ang atong third article sa Statement of Faith. Ako lang kining pagabasahon pag-usab. We believe that the church is the one body of Christ, the whole community of persons reconciled to God through Jesus Christ and entrusted with God's ministry. Ako ning pagabalikon og basa. We believe that the church is the one body of Christ, the whole communion of persons reconciled to God through Jesus Christ and entrusted with God's ministry. Ang atong pamalandong nining kagabion magasentro dinhi sa whole community of persons. Pagabasahon na ni Pastor Ading ang ato ang scripture reference nining kagabion. Maayong gabi sa tanan. Ang atong scripture reading niining kagabion makita diha sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1 paingon sa 5. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya makahimo na kita sa pahimulos sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayod kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga kahimut-an sa Dios ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Dili gayud kita pakyason ni ining paglauma, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. May gabi kanatong tanan. Kaning teksto, gibasa ni Pastor King Moy, gibasihan sa atong tema sa atong diskasan karon o mosad kani usa ka teksto nga gipag-ambit nato kaninyo bahin sa usa ka simbahan. Kining sinulat ni Pablo ngadto sa taga Romans, iya kining gisulat kay naa siya planong mobisita dito sa simbahan sa Roma. Atong timan-an mga igsunan ko ni Kristo nga every time or maobserbaran ninyo nga nagay sulat ni Pablo ngadto sa nagkadaiyang simbahan sa Asia. Naagid na siya plano at the same time nakitaan niya ang mga problema na miusbaw sa kada simbahan. Unya, ang plano niya mao nga gipasabot ang mga tao nga diha sa atong Ginoo pinaagi kang Hesukristo ang simbahan usa kini siya kalawas ni Kristo. Do kitan po nato na siya sa uban nga mga sinulat ni Pablo ngadto sa Corinto nga isa ka simbahan lawas ni Kristo pero dagan og mga parte. Nang dagan party meaning dagan grupo nga magtabang para sa usa ka simbahan para muuswag ang simbahan magkahiusa diha para unsay misyon unsay tuyo mahimo kaning malangkubon mahimong malampuson tungod kay nagkahiusa man. So gisulat ni Pablo ngadto sa taga Roma gipahibalo ang tanan katawhan nga kung ang simbahan usa ka lawas ni Kristo gipasabot kini nga ang mga katawhan na diha na-reconcile na unta diha kang Kristo. Ang na-reconcile na sa Ginoo pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa ang usa ka simbahan usab gisaligan sa tanan ministeryo sa usa ang simbahan gisaligan sa usa ka misyon alang sa ministeryo sa atong Ginoo. Kaya bitong namagay time nga during sa inani nga panahon wa ka kasabot ang mga tao unsay kanang pasiguli.
Remember this time nga dagan kaayo mga rivalries ani between mga non-Jews and mga Jews po, and then at the same time nahimo ng Christian. Now because pag-upa kayo sa ilang simbahan na tendency nga lumba na karon nahimo nang nagkompetensya. So ang gipahibalo lang po ni Pablo din nga ang makasasala, of course, tungod kang Hesukristo, na pasiguli na ngadto sa Ginoo. That is why tungod kay masiguli na natagaan o paglaom ang usa ka tawo nga magbuhat sa mga mission o ministry sa usa ka simbahan. So gipaymangno ang mga taga gipaybalo ni Pablo ngadto sa mga katawhan nga dapat mahibawa na nimo ni unsa ang imong role karon sa usa ka simbahan. Busa magpadayon atong discussion aning atong statement of faith number 3, which is the church. Tingali mangutana ta sa atong kagalingon karon unsa man nga pamaagi nga nasiguli kita sa atong Ginoo. Well, atong discussion atong last Wednesday through Jesus Christ dapat masiguli ta dapat na total nga reconciliation so that makatrabaho sa atong ministeryo. Now, unsaon man nato katong giteksto, unsa man ato ang pagkamalahotayon. Tingali na ay mga pangdugang sa atong mga malabtik nga sa labutan ng mga kauban nako nga mga pastor na ilang mahintik nga mga hunahuna bahin aning atong pagaisgutan karon sa padiskasyon nato karon kagabion. I hope nga unsa nga kanang teksto nga inyong mabasa dinhi nga nakapaaghat kanimo na challenge na imo nga pwede ra gid ay nga magmalipayon ta. Pwede ra gid magkinabuhi kita karon uban sa atong Kristo sa iyang himaya. So tingali mag-unata sa atong iliwat na lang to si Pastor Ading kay atong miyagi sa Rabay naguna. Nakanato si Pastor Kiking sa atong pinakambungan nga pastor sa... Sige, Pastor King. Maulaw man sa daan ng ambungan. Unya, ako rabay na una, basig una-unaon, lantip ako una-una, dili ra ba? Anyways, salamat sa kahigayunan nga makashare. Mogamit kog usa ka ilustrasyon. Sige man tang makakitag mga kahoy nga naay mga bunga. Mangutana ko, unsa nga mga kahoy nga atong makita nga bisag maura nga kahoy, maura nga sanga, pero dili magdungan o kahinog ang iyang bunga. Unsa man nga mga kahoy? Unsa? Tingali usa mangga. Mangga. Ang iyang abay hilaw pa, posible ang iyang usa ka abay hinog na. No? Kini maghatag natog panghuna-huna nga sa usa ka grupo bisan pareha sila gibasa, pareha sila sermon nga nadungog o maura nga tawo ang ang teacher, pero dili pareha o dili sila pwedeng dungan o pagtubo. Ako sa una na ako'y kahadlok mo join og usa ka grupo kay nganuman posibleng labi na lahi ang ako ang batasan usahay, may pagkahilomon, may pagkaulawon. Mahadlok ko nga mahimong ma-out of place or dili masabtan or dili ko kasabay, no? Pero gipahinomduman kita nga kita kabahin sa lawas ni Kristo. Unya mo usab nga kung anaa na kanato ang balang espiritu, masabtan nato kana bitang makabaton ta sa pagpasensya nga ang uban bisan pa og unsaon pagmaymay, unsaon nga mga pagtulunan ang pwede natong ihatag pero di gihapon makakuha, no? Ang uban sa iyon kay mosabot pero ang uban murag lisod dugay, no? Hinaot nga makahatag nato og dugang pagtulunan, dugang pagsabot katong gigamit nato nga ilustrasyon nga bisag gikan ta sa usa ka punuan, maura nga sanga pero dili dungan ang atong pagbunga o pagkahinog. Sa samang paagi
bisan kita nagasimba matag Domingo, nagabasa, pero naagi uban nga dili pareha sa uban nga paspas ang Kristohanong pagtubo. Ato silang i-appeal sa atong mga pag-ampo. Pastor Jim, na kay Dugang. Nakainumdum lang ko sa giingon sa usa na to ka miyembro sa akong naagian yung mga kasinatian. Nati usa nga nag-ingon nga nagsimba naman ko, pastor. Magbasa ko sa balay o Biblia, mag-ampo ko, mukanta pod ko, pinarak ko balay. So, sa akong kabatanon kaniadto o sa akong batanon pa sa pangunahon na nagyango-yango rapod ko sa akong pagpaminaw. Apan di ay kumubalik kita sa teksto ang atong gibasa kaganina, mubalik kita sa atong affirmation, sa atong statement of faith. This is the reason why kita sa UCCP mo padayon kita mo emphasize nga ang simba is always communal. It's the community coming together as one to worship our God. Kana sa worship nga aspect sa church, no? Nga ang tanan gyud nagkahiusa sa pag-partake sa Holy Communion, nagkahiusa sa paghalad silang pagpasalamat, pagsangpit sa balaan nga ngalan sa Dios, paghimaya kaniya. So, mayong whole community of persons, tanan achievements, tanan success nga madawat sa simbahan, tanan nga mga maayo kayo nga mga kasinatian ug panalangin is shared by all, no? Ang tanan nga mga atong nabuhat nga mga breakthroughs sa atong simbahan, dili lamang ang pastor or ang elder or whoever nga mao'y nag-spearhead ana nga breakthrough ang i-recognize. Kundili ang pagpasalamat mao nga kitang tanan, it is our breakthrough. It is our achievement. Nining kagabion, giremind ta sa mao nga teksto nga kung sa English pa, we boast on our troubles. Bisan ang atong mga troubles, ato siyang ika-garbo. Buot pasabot nga if makadawat kita og achievements, if makadawat kita og successes, kung makadawat kita og tanan panalangin, gikan sa Ginoo alang sa tong simbahan, dawaton usab nato ang mga kakulangon. Dawaton usab nato ang mga kasaypanan or kung sa English pa mingon tag failures. Naay programa ang simbahan, gi-implementar ang programa. Mingon ta ang assessment, pag-evaluate, failure ang programa. Sometimes kusog kayo ang blame game. Ngano miss ang program? Ngano na fail ang program? Ay dili kay na late manggod si pastor or ay wala manggod ang president or ang spearheader ana nga program. Wala manggod nagtabang ang mga kauban. Wala manggod naglihok walay nagpailalom. Daghan kayo. Apan if we see ourselves as a community, dapat ang atong pagdawat, kitang tanan, we share the failure. We embrace the failure and together we stand up again and do things better. Digid mawala ang togetherness. Kay mo nang nasinahimo kita nga iglesia or simbahan or community of faith tungod kay naa ang gift of togetherness sa tanang buluhaton, sa tanang programa, sa tanang kalihukan sa iglesia. Maayong gabi sa tanan. Dini sa atong gibasa, dire sa scripture reading nga ikonik gyapon sa church. Nakita ni San Pablo og dili lamang sa Roma nga simbahan
hangtod sa ato nga simbahan, ako pod ning nabantayan. Kay giklaro gid kaayo ni San Pablo tungod dinha sa usa ka simbahan. Bisag niya na kita dinhi nagkahiusa. Na pagiuban nga kauban nato sa simbahan nga magduda pa kung luwas na ba kita. Nag-ingon pa, nakadumdum ko sa istorya ni Ate Paset nga sa dihang hapit na mamatay ang iyang bana nga murag tinga-tinga na. Iya pag yung gipangutana nga, gidawat mo na ba si Ginoong Hesukristo nga imong personal nga manluluwas? Unsay gitubag sa iyang bana? Ngano, nagduda ka pa ba? Ingon ni ana ang mga membro nato. Bisag mismo atong membro mo, ingon pa sa ato nga Yusisipiat. Busa diri sa ingon ni San Pablo, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, positive kayo ang iyang pagpasabot. Kaya ipalig-on gyud nato ang atong iglesia, pinaagi sa atong pagtuo nga gihimo na kitang matarong sa Dios. Mao man ang uban nga tungod kung di ta makasabot sa atong gituuhan, isip usa ka simbahan. Sige nagpangita sa bisag unsa nga churches kay wala nato makita ang atong gipangita. Mao ni si San Pablo nakita niya nga kahuyang sa usa ka simbahan naay pagduha-duha sa ilang pagtuo. So mao ning klaro kay giklaro ni San Pablo nga kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya, makahimo na kitang magpahimulos sa grasya sa Dios. Di nagkinabuhi kita karon og nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gyud kita sa himaya sa Dios. Positive kaayo ang pag-explain ni Pablo nga gusto niya nga ato pong sabton og maayo nga aduna na kita kasiguruhan diha sa Dios. Kay gihimo na kitang matarong sa Dios. Ayaw na mo pagtuo nga kung ignon mo sa inyong isig kauban sa simbahan nga luwas ka na ba? Ana ba gyud? Ngano nagduda ka? Tsada po ito nga tubag, no? So, ingon ana, ang atong pagpangalagad sa Dios, ang atong pagkahiusa diya sa usa ka simbahan, dili nato duha-duhaan. Tungod kay klaro kaayo din, giklaro gyud ni San Pablo nga kanang giluwas na kita sa grasya sa Dios, di nagkinabuhi kita karon. Makapanghimulos na kita sa grasya sa Dios. Kita nga mga Kristohanon, nagpahimulos na kita sa grasya sa Dios. So asa pa man ta mangita di ay sa uban nga simbahan sa grasya kay wala diri sa ato. So atong una-unaon na kung naa na kita pagtuo sa Dios, nagpahimulos na gid kita sa grasya sa Dios isip o sa kasimbahan. So gituyo ni San Pablo pag-ingon aron nga malig-on ang hugpong sa Kristohanon isip o sa kaiglesia. Dengan salamat. Kining sa atong simbahan o sa mga ubang simbahan katong kuan nato isgutan nato ganina. Ingon pa ni Pastor King nga nay uban nga mga prutas nga mangunod na una mo inog na uban dili. Now, kung dalunan nato sa atong mga kasimbahanan, there are people nga dugay pagikayo sila mahinog sa ilang mga pagtuo. And that is why somehow pag-abot na dayon sa mga project or atong mga mission, muraog kita murag tanaw na to hinog na kayo ang atong pagtuo, sila dili pa abot na sa punto. Ingon ni si Jimmy nga lumban na dayon ta og binasulay. Lumba na dito, kini siya manggod, kini, kana. So, tungod niya na, moabot sa punto sa itong kinabuhi, tungod kay, nagduda pa magikahangtod karon yung ni Pastor Ading nga, nagduda pa gigiday ka nga hangtod karon o kumutuo nga naluwas ko. Naluwas na ko. It's only happen nga, kanang ang pagtuo manggod, nga ingon pa ni Jesus nga, kanapang gamay lang sa liso mustasa, igon na sa iya. And that is why, kung naatay mga membro nga inana, ato silang tabangan nga mutubo. Let's not blame each other. Yung paniyan din eh. Now, timana nato ning giingon niya din eh, sa versikulo 3.
Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos kay nasayod man kita nga ang pag-antos mahimo kanatong malahutayon. Remember this, when we try to serve the Lord through His Son Jesus Christ, ang pag-alagad nato siya is kinahanglan magmalahutayon ta. Nabay salida bitaw nga ako nimdumduman katong the shooter, ingon siya, you won the war, but you lose the battle. Inana ba? Kana bitawng may lang kita sa primero, pag daog na, okay kayo. Ang di, marag nakadaog ta, okay na kayo. Pag wala ta wala dati lahutay. Tungod kay, unsa man nga lang wala mataman lahutay. O, diyan naman din kayo kung kulang ka og pagtuo. Mo na ang pagtuo pod, kinahanglan sad mo tubo. O, ang paglahutay manggod nato, makahimo ka nato nga kahimutan sa Ginoo. Meaning, ang paglahutay para sa mga challenges nga maabot ka nato. Even though our program will fail, evaluate nganong na-fail. Tanaw na to, then let's work it out again. Because diya sa atong pagkalahutayon, of course, kanabitang nila, magkahimutan ta sa Diyos kaya wala kita muundang. Mo na bitaw ang Cagayan de Oro City Church gitubo kay taliwala sa dagang challenges. Taliwala sa dagang hagit nga usahay ang usa ka kanang lawas ni Kristo nga dagan parties na ay mga different boards, different committees, o different choirs, usahay na adunay pantakaroon niya na adunay panagbingkil pero nagkahiusa para padayon sa lahutay sa mga misyon nga gihatag sa Ginoo sa ato. That is why gikuan ni Pablo, gi-challenge niya ang taga-Roma nga this is what supposed to do. Kinahanglan nga magkig-uli ka mo tungod kay nahiusan nata diha kang Kristo. So sa pagkig-uli lang nato, mahimo na tang usa and then we can do things nga tan-aw nato imposible kaayo diha sa Ginoo o diha sa katawhan pero sa Ginoo pwede kayo. That is why tungod kay na-reconcile ta, we can do things nga tan-aw nato nga nahimo kani sang ministeryo sa atong kinabuhi. Mobitaw na yung mga tao nga taliwala na silang failure, mo padayon gid sila kay kabalo sila sa ilang paglahutay sa abot sa unahan, magmadaugon na gid siya. Kinsa matong nagtuo sa atong Ginoong Hesukristo nga na failure nga wala mo balik. Nagmalahutayon sila kay nasayod sila nga diha sa ilang paglahutay kahimutan kita sa Dios. That is why taliwala sa dagan hagit sa atong simbahan, taliwala dagan taghagit sa atong panimalay, sa atong gitarbahuan, sa atong gieskwilahan. Malahutayon kita o mupadayon kita nini kay sa unahan makaingon ang Ginoo, kahimutan ko ikaw. So kung kahimutan kita sa Ginoo, impan niya din makahatag ka na natog paglaom. Katong mga taong malahutayon, dako kato silang paglaom. That is why dili ta mawad-an paglaom. Paul tried to tell the Roman people nga ayaw mo undang ana, kinahanglan mo lahutay kamo kay kahimutan mo sa Ginoo. Kay paglahutay ninyo, klaro gid kay na nga nagpaila ka na nga daghan dako kay imong paglaom kay nagila ka nga Ginoo niya nimo. So kung daghan kayo kaghagit sa mga kinabuhi padayon, ikabalo kita nga ang Ginoo mag-uban gyud kanato. Daghang salamat og nanghinaot kami nga naatay nakutlo nga pagtulunan nining nagkahiusa ang makatawan sa Dios nahiusa na sa Ginoo pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. O in advance, atong ipahimangno, painumdom nga ang atong text, sunod simana mao ang Ephesians chapter 2, verses 19 to 22. 19 to 22. Ephesians chapter 2, verse 19 to 22. Sa advance reading nato na. So muna itong isgutan sunod Merkules. Salamat o tapusan na ito kini pinaagi sa usa ka awit. Wonderful grace of Jesus.
Mag-ampo kita. Daghang kaayong salamat o Dios sa mensahe ni ining kagabion alang sa pagpahinumdum kanamo Ginoo nga kami gihatagan na ug nanghimulos na sa grasya sa atong Dios. Hinaot unta nga ang among mga pagduda, sa among mga kasing-kasing imong papason o Dios ug pulihan nimo sa kasiguruhan nga lig-on nga pagtuo ug paglaom nga kami Ginoo imo na gayud giluwas mo na kami. Hinaot unta ang maong iglesia magakupot sa maong pagtuo sa hiniusang pagtuo aron nga magmadaugon gayud kami sa pagpakigbatok sa mga pagsulay sa kinabuhi samtang kami nagakinabuhi pa niini nga kalibutan. Nagampo kami Ginoo sa mga programa sa among iglesia, hinaot nga walay makababag nga kaaway, magmalampuson kini tungod kay naa ikaw nga among Dios nga gamanan, nga maoy nagagiya kanamo, maoy nagapangulo kanamo sa tanang panahon. Iiway kami sa mga daotan o Dios nga mga buhat o ginaot ang imong gahom kanunay mugiya kanamo ug ang imong kaalam sa tanan namong pagabuhaton isip iglesia. Nagpasalamat kami sa mga kinabuhi nga kanunay nagahalad sa ilang kinabuhi alang sa pagpangalagad kanimo ug alang sa kalampusan sa misyon niining amo maong simbahan o Dios. Nagampo kami nga hinaot unta ikaw magapadayon sa pagpakiguban kanamo bisan pa sa umalabot nga Domingo sa among pagsimba, andama usab ang imong mga katawhan Ginoo. Andama kaming tanan pinaagi sa gahom sa imong balaang espiritu. Hinaot nga ang mga kabataan, ang mga hamtong, magapadayon ikaw sa paghatag kanila sa kabaskog sa panglawas ug magaiway kanila sa tanang kadaot bisag naa pa sila sa ilang panimalay. Nagampo kami ni adtong mga katawan usab nga nagbangutan tungod ka ang ilang mahal sa kinabuhi naana sa sabakan nimo o Dios si Ate Biti. Nagampo kami nga ang pamilya Mabaw, hinaot nga ikaw gyud ang padayon sa paghupay sa ilang mga kasing-kasing sa mahal sa kinabuhi ni Ate Biti ug bisan pa kang Ate Pasita. Bisan pa usab sa pamilya ni Doris Abellanusa, W. Naghangyo kami o Dios nga ikaw usab ang hatag ug comfort kanila niini nga panahona. Hinaot Ginoo nga bisan pa sa mga kagulanan nasayod kami nga naguol kami apan ang naana sa imong sabakan nga mga kalag nagmalipayon na sila uban kanimo o Dios. Hinaot unta nga mabati usab namo ang kalipay nga ilang gibati bisag anaa sila, anaa ang pamilya sa pagbangutan. Hinaot nga ikaw magabantay kanila, magaprotektar sa ilang kinabuhi samtang sila magabuhat sa ilang pagtuaw sa patay nila nga hinigugma sa kinabuhi. Nagpadayon kami sa pagampo nga ikaw nga among Dios magaayon ni adtong mga nataptan sa pandemic o Dios nga mao ang COVID-19. Naghangyo kami nga ang gahom ni Ginoong Jesucristo mao'y magaayo sa tanan bisan pa ang mga frontliners. Wala kami nakaila kanila o Dios apan ikaw ang nakakita
ug ikaw ang nakig-away alang sa imong mga katawan, ug nasayod kami, nga kami ang magmadaogon tungod kay ikaw ang among gamahanang Dios, among gamahanang magbalantay sa tanang panahon. Itugyan namo ang among mga kinabuhi diya kanimo, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayang gabi kanatong tanan. Salamat sa inyong pakigduyog sa ato ang pagsimba nining kagabion. Feel free to write your greetings and reflection on the comment section sa ato ang online live streaming. Ang atong topic for next Wednesday, mu-culminate kita may tungod sa simbahan as the household of God. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.